referring to BTS comeback stage Spring Day on M Countdown. So, Kaja! Ulo na ko. Ay, sorry. That's Jimin. So, ibalik na ko to ako. Si Jimin dyan ay namin dyan guys. Never walk alone. Ikaw na S. Ay, nag-wing. Uy, Jimin. Jimin. Nakabay ako na ako sa ganyan. Strawberry. Huli ko siya! Huli, gwapo dyan kayo siya! Lahir na sila. Nag-react na may ganyan. Uy, nabalakan ko siyang buhok. Di ba nakita na ka, Uy, dili na wig. Dili na wig. Di, dry kayo. Lagyan pa na ito ang ano, best. Ito na plancha. BB oil. Jimin, magano ka? Conditioner. Kanina plancha. Ay, oy, dala. Pang palit ng cream. Uy, ano ba to? Style man to? Hindi ba, syrup man siya, di ba? Dili pwede na si J-Hope lang sa dara. Para... Uy, dili ko kadungog sa Wow! Nice mo. Nag-dress ba eh? Bisan kadungog ka, SD ka kasamad gahapon. Uy, mapil na po na sa okay-okay. Sure. Nato na lang na to. Yaw mo. Mo kaya na Wow! Uy, dami niya si Jimin. Ay, si Vin! Yeah. Oh my God. Gwapo. Valor. Ay, nice lagi. Wow. Wow. Oh. Bugushi. Hoy, ang mga Jin. Jin bias. Ikaw kinsay mo eh. Kato, anong gisagita din. Kato, may ka kaya. Kato, dili. Katong baso ilo. Asa man ka? Oy, paring-pareha ba sa iya para na? Si Jin, dili. Ay, si Vic. Si Vina! Uy, ayaw. Uy, ako ano? Ayaw, pagbuot. Nangutan naman mo. Nangutan mo. Buong mo. Alam mo. Gani, buot. Hi. J.O. Wishers, si Jonah. Hi, wishers. This is John. Gapo sa siya. Gapo po siya. Asa ganito? Uy, namaya Asa si ganito J.O. siya? Gapo sa uso ka. Asa ganito siya? Wala pa, wala pa. Ingna ko ako na lang. Guwapo, girl. Blanc. Lahi mo niya siya color. Ito pa lang sa color. Gwapuhan. Ay, kato na lang. Suga. Kato na lang pink. Gwapo si Shara isa. Uy, uso. Uy, ako ano, si Jimmy. Gali, siya na lang kay. Di ko kalimot yung hair. Uy, gali, lahi yung color. Lahi na po ng color. Gwapo dyan kayo siya. Ay, nakusay ka na umay. Ano, wala nga sarap mo na siya. Ay, sarap mo na. Kaya sa Nina, manggodoy, dalawa. Hoy, dahil ka sa pinatay. Jimmy po siya. Maukay, ragyan ninyo na pa ako. Char. Maukay, gano'n mo emote ni Jimmy. Galing. Ayo. Oh my God! Shut up. Ay, shut up. Galing. Mauna siya nasa warang. Oh, bakit yung sa coffee? Eh, ako sa tingog. Tingnan ninyo ang napstar mo. Kayo na ninyo. Galing. Terong bakla siya. Mauna yun sa color. Mauna eh. Gwapo dyan siya. Gwapo dyan kayo na siya. Gwapo na dyan siya. Sana today yun Gwapo dyan siya. Kanta ka rin. Amazing. Si Jean? Si Jean? Kaya wala siya linya niya sa kanta niya. Oh, galing. Daras sa likod. Ulihan na yun. Ay! Si Jean! Hot! Wait, ang biceps. Awa ko suga es. Si suga, short ang sanina es. Short ang tela. Ako sa'yo ay suga, short ang tela. Musok emperor gali sa sanina. Wala yung bata ni si Jungkook ay nang isa na Baby face. namurag na siya sa cartoon good. Pero good girl si Jin ay lahiray. Nag-iisang Jin. Nag-iisang Jin bias sa grupo. Wow. Lahiray yun siya karon. Naka-graduate ako siya ng Piyong-piyong. Graduate siya noon. College. College. Oh, college? Oh, college. Wow. Si Suga kay nag-ano man po siya, di ba? Nag-eskwela. Romance! Oh my God! Romance! Sinag si Jimmy. Romance! Oh, okay.
next. Si V. Ano nga likod? Reactionless. Igat. Bayo. So, Pwede ba nagpakamatay? May something nagpakamatay daw dito sa shoes. Si Jimin Beto naggunit. Ako may kabalo. so, prepare yourself, girls. I'll be reacting to not today, next. Oh, continue na to. Mas bandili na continue. Ayaw, kay malahi ang viewers. Sige. Bye!